Day, anak ko nang duyan, day. Kanang kuhan. Kapoy? Kaloy. Ali, Anthony, ali dong. Ali. Agoy dong. Si Cookie, ikaw kay mas lisod imuha kay kanang maglisod man ka og lakaw. Si Cookie kay kanang kuan man lahi mo pero bisan ingon anak mo ni kanang pakita ninyo sa mga tao nga bisan ingon anak mo na amoy kaya buhaton sa inyong kagalingon. Sabot ka dong? Kaya kabalo di ka mulubog mais ni. Ha? Kabalo ka? Ala, kabalo siya mulubog mais. Ikaw dong? Kabalo. Inya, gamit ang tiil ha? Tiil ang Ala. Tiil gamit man? Tiil man ang gamit. Iya, tiil. Inya, karon kani nga price na ni. Mahatag kog 500 diha og kinsay una nga makahurot og lobo sa mais gamit ang tiil. Dili ka mo ta? Dako kay amo ta premier. Ay tindog ka diha sa akin. Dito ta. Ana. Para ana nimo. Ana. Ana. Ana anya na. Taruwag gid ko kay sige. Isa ha. Basa ama kuan ta ko basa mi. Ma karon na challenge mga kapabri. Gisulong yun si Cookie. Pareha sila mga kapabri kanang PWD. Warang nilaan si Monique dire para i-challenge niya si Cookie. Nga maglubo ko na sila mais. Unya kay lumba raman so tagaan na tog price. Ang makadaog mo ang una makalubo, makahuman mo daog og 500. Okay. Unya na lubo adong. Ay, naguna-una sa lubo. Ikaw. Tarong adong ayaw pakaulaw ha. Kamu cheer dia ako video be. Ini darah kada si anak. Agna mo diyang kon. Isa. Dong tarong nga be adong. Tanawa dong, Ginoo ko dong. Ay kung pakaulawe. Ayaw pakaulawe imong mama. Sige. Ay sa dong. Ge. Na 500 ang mo daw gana. 500 ang mo daw gana. Wait sa dong. Ay sa dong. Sige. Mura mag ana. Mura magbid og tiil. Sige. 1 2 3. Go! Start na. Go! Ayaw kong pakaulawe. Tarong nga. Kay gisulong ta dire. Tarong nga. Ala, grabe. Tarong nga. Ala. Naon na ning kamot ani kung kauban diri oy. Tarong nga. Ay, matindakan. Isog dire. Dibog dire kay matindakan. Kinsay una makahurot ana na ay 500 nga price. Ala, grabe Monique bay. Na. Dong tarungan dong. Mura na bakbak ang tiil. Na. Mura. Mura kag bakbak tarunga. Tarunga ba? Ala, hapit na nahurot ka Monique. Bulion. La, hapit na. Ala, grabe. Oh, sige, di na ko humiran. O, kana, go. Okay. Dili, banat, Cookie. Okay. Banat dong. Banat dong. Ala, dong, wapa mo na nakuhay mo, dong. Ala, hapit na. Lapit na, dong. Wapa gid katunga. Tarunga. Oh, kang Monique, gamay na lang kaayo. Ala, hapit na, Jod. Ala. Banat dong. Ana. Wala na adong nanghumot ang 500. Jollibee. Ang Jollibee ano na. Jollibee naman nila. Agay daw na pilde na. Ala, gidaog na. Yeah, daog na. Ala ka dun, building ka dun. Ala. Ala, grabe. Tindog de, tindog sa gamay. Ala, daog siya. Daog siya dong. Aranik, imuha na Nick. Oh. Na, ganito. Rado, pilde ka dong. Congrats dayon, congrats. Congrats Nick. Congrats na. Di na siya pahungit di ay. Niyang ka na yung hotdog. Bikas na niya. Kaon na ganik. Ay, ulaw-ulaw ha. Yes. Mga ang tanan. Nyod to. Una. Una dahil ni Monique. Loya pa ni Monique. Ay, kanusta man imong birthday, Nick? Kanusta yung birthday dong? Tangi kanon dong.
Pag human din sa mong games mga kapobre, nangaon dayon mi, nagdali-dali mi glutoan ni kay wala jud mi ka prepara naaman day mi surprise nga bisita karong adlaw. Salamat sa inyong pagbisita. Unta mga kapobre, inyo silang suportahan. Anthony's Vlog mga kapobre, ipin ako sa comment section. Thank you for watching. Bye bye.